Way kasudlan ang kalipay sa mga lumulupyo sa barangay Bago Aplaya. Karong makatagamtam na sila ug hapsay nga kalsada. Dili na maglisod pa ang mga estudyante pag-adto sa ilang mga tulunghaan. Mawala na ang kaguol sa mga empleyado kung muulan o kusog. Ug malikayan na sa mga driver ug tricycle ang kanunay nga pagkaguba sa ilang nga masakyanan. Karon nga gihinay-hinay na pagkonkreto ang mga dalan diri sa Bago Aplaya, makaginhawa na og luwag ang atong higalang si June uban sa mga lumulupyo dinhing dapita. Ug tungod kay happy na sila, okay ka. Kay naaman yung mga proyekto ha, okay ka. Tungod na okay ka. Atong pagbalik usa ka lahi nga istorya nga gikan lang yun dinhi sa barangay Bago Aplaya. Ang Bago Aplaya ang nahimutangan sa usa ka espesyal nga eskwelahan alang sa mga espesyal nga mga tao. Ang dinhi ang nailang School for the Blind kon ang Davao School for the Visually Impaired. Sa among pagduaw sa maong tunghaan, among naila-ila ang bag-o nga mga higala nga si Isias ug si Marisa. Kung imo silang masugatan sa dalan, dili gayud ka makahuna-huna nga silang duha pareho nga naay depekto sa mata sa kahanas nilang mulakaw maski walay nagagiya kanila. Si Isias, maski pipila pa lamang ka oras mi nagkaila, ako nang masulti na siya usa ka malipayong tao. Ako si Isayas Manggaring, taga Bunyasan, Malimuno, Surigao del Norte. Napulo mi ka igsuon. Sikan padalas ko. Ang akong edad karon 31 years old na. Si Marisa, maulawon pero mabati nimo ang iyang kabutan. Ako si Marisa Manggaring. Akong edad karon 29 years old. Taga Bayabas, Turil, Davao City. Pito mi sa among igsuon ikaunom ko. Apan dili malikayan na ubay-ubay gayud ang ilang mga sad experiences kaniadtong mga bata pa sila. Di man nato nakalikayan nga doon nagyoy mga kuan gay. Ibali doon ay diferensya po sa ilaha tanan. So lahi gud ang sa treatment nila sa ako. Na may uban nga mga schoolmate nako nga kanang dili gani kay nako ikasinabot. Lalo na tong bag-o pa ko. Ug ang pag-eskwela diri sa School for the Blind nakatabang sa ila dili lamang sa pagkat-on ug pagsabot sa mga tao nga lahi ang trato kanila. Ako ang isang istoryahan nga magbinyo na ta kay na mata sa husto nga pangidaron. Nahadlo ko nga basig kanang dili ko tungkol sa akong ginikanan kay parehan ning duha dili. Siyempre kalipay yun. Nya cool ba kay first time ko na nga moatubang ka og judge. Halo akong debate. Kalipay yun na tandaan ko kay dako man ang tulubago na akong gisudlan bali naghalo gani akong debate. Si Isias ug Marisa ang literal nga nagpamatuod sa panutihon nga love is indeed blind. Tungod kay classmates, dinhi nagsugod ang ilang panaghigugmaay. Dili babag sa ilaha ang pagkabuta aron magminyo. Matud pa nila natagamtaman ang tinuod nga gugma sa usag-usa bisan wala nila pisikal nga makita ang usag-usa. Abot ng panahon ba nga nibati ko crush kibali ba na kaibo kana hangtod nang pan ko nangita ko pamaagi nga ligaw ko sa iya. Kinalagan nga nang ligaw siya sa ako daw kasi sa gisugod sa nako wala wala pa ko'y kan saya tapos atik ra dato mo ha. Pagka nanay lang to nga nag-feel ko saya Oy. Balimbing dahil siya di ay. Bilib gayud ako ning mag-asawa kay naningkamot yun sila nga mabuhi. Nakabaton sa skill sa pagmasahe ug karon nagtrabaho sila isip pasahisa sa usa ka dakong mall sa Dalang Bahada. Kini tungod ug alang sa ilang duha ka walay kapansanan nga mga anak nga sila Genesis, 3 anyos ug Eliza May, 8 ka bulan. Resulta sa iya na magpadayon sa ginutan niya. Padayon sa sayang kakugi para sa among mga anak. Sayon ako sa akong asawa nga din makawgihon pod nga hatag o pag-atiman sa mga anak aron nga ma-feel gid nila nga
kami gyud naghatag og pag-atiman sa ilaha ba. Doon namin akong responsibilidad sa ilaha. Lahi ra gayud ang ilang istorya ug unta naghatag kini og inspirasyon kanatong tanan nga maningkamot para sa atong kaugmaon. Dili babag ang kakulangan sa maayong pananaw sa pagbaton og tinuod nga gugma. Sama sa paninguha og gugma ni Isayas ug Marisa. Kahit ano pa ang nakaraan mo, walang sinumang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Malipain kami nga nahatod kadtong mga serbisyo sa mga residente sa Bagua Playa. Apan wala pa mahuman ang pagpanghatag sa Kongreso sa barangay. Atangi sa among pagbalik. Sama sa akong kanunay ginaingon, walay pagpili ang pagserbisyo publiko. Ang tanan pwede makabenepisyo. Tungod kay ang Kongreso naa sa barangay, padayon ang kaayuhan. Mao nang on the go ang atong men at work. Kusog ang negosyong sari-sari store dinhi sa Bagua Playa. Halos tanang dapit dinhi naagayod kanay mga tindahan. Sari-sari pod ang ginabaligya gikan sa mabugnaw na mainom, biskwit, chichirya, load, hangtod sa mga gulay ug subak sa inyong paboritong syudad. Sa among paglibot-libot dinhi sa Bagua Playa, among nalabyan ang tindahan ni Ate Rosanida dinhi sa The Garden. Dili kayo dako ang iyang tindahan. Tama-tama ra ang pangdungag sa ilang pangadlaw-adlaw nga gastos sa iyang pamilya. Ako si Rosneibda Bago, nagpuyo dire sa Bagua Playa, The Garden, Bagua Playa, Talomo District, Davao City. May unom ko ka mga anak, ang akong bana namasahero, may habal-habal. Ang pagdrive ug habal-habal sa iyang bana ug ang ilang gamay nga tindahan ang nagabuhi ug nagapaeskwela sa tulo nila ka anak. Apan sa padayon nga pagsaka sa presyo sa mga pamaliton ug gasto sa pag-eskwela sa iyang mga anak. Walay hunong nga nagapangandoy si Ate Rosanida nga mulambo ug mudagok pa ang iyang tindahan. Wala siya magduha-duha sa pag-apil sa proyektong gipasiugdahan sa opisina ni Speaker Boy Nograles. Ang matod sa ilang barangay ang Self-Employment Assistance Kaunlaran Program o ang ginatawag nga SIAK, pinaagi usab sa opisina sa Department of Social Welfare and Development.